everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Home ni Marua. Numid. Numid ang nga sa kalabirang wayo. Kung mo na, dili siya si Marua. Asam ka sangko kining among pagpakig-away sa gahom sa itong nga barangan. Oh. Uy. Si Gabriel maling nanawag. Hello, Gabriel. Nganong nanawag ka? May problema ba? May bagong nahitabo, Elgin. Usa ka na? Si Marua. Mihari na sa si Marua sa lawas ni Marla. Ug iya kong gisugo sa pagkuha sa kalabirang wayo. Gabriel, ayaw yun siya tumani. Pero mamatay si Marla kung di na ako sa sundon, Elgin. Kihimo ka na yung ulipo ni Marua, Gabriel. Ayaw pagtuo siyang gisulti. Pero, mituo ko nga numid ang ngan sa kalabirang wayo, Elgin. Unsa? Unsa ko na imong gipanulti? Kung nakakapadiha si Muntia, pangutan na siya kung kinsa na si Numid. Ha? Elgin, wa ka di ay makatog. Maglisod ko katog tiya. Nanawag usab si Gabriel. Hello, Elgin? Nagmata pa mo iyan? Ihatag niya ang cellphone. Ako'y magkiksulti niya. Tiya, makiksulti mo si Gabriel. Ay, ambi. Hello. Hello? Hello, madam. Tabangi ko sa paghubad ining bagong nahitabo karon ni Marla. Unsa ka na? May mimarkang litra sa tiyan ni Marla. Nga patya siya. Ug mismo ang litrang Numid. Usi mo ti pasabot ini. Dili. Sultihi ko, madam. Unsay mo ti pasabot anang pong nga Numid. Dimon. Ha? Unsay? Dimon ang buoti pasabot ni anak Gabriel. Dimon o demonyo. Demonyo? Mao ka na, Gabriel. Demonyo. Ug makahadlok ang umaabot. Oh, nganong nakasulti ko man ana, madam? Dili kay itom nga kahom lang sa magic ang inyong giatubang. Kundili, ang demonyo mismo ang inyong kaaway. Madam, tabangin niyo sa pagsulbad ini. May mo bang muwari ka sa Villa? Basi makatabang ka ni Marla. Mamatay na siya kung di mo pahawa siyang lawas si Marua. Pasaylo ako ninyo. Pero, dili ko makahimo, ana. Gamay ra kayo ang akong kahibaw. Oh, Kung pero, itubang sa kahom sa demonyo. pero madam, Pasaylo ako. Wako'y kahom nga mo papahawa sa daotang espiritu sa lawas ni Marla. Elgin, kamo na'y pagsulti. madam, hello? Ayaw na, madam! Hello? Tuwa na siya, Gabriel. Minakaw na. Elgin, si Tia lang ni mo makatabang na to ining atong problema ni Marla. Gabriel, nagsige na taong kong hangyo ni Tiya nga muanha. Pero dili ko siya. Kung makakita pa lang kaniya, klaro kayo nga, ginervyos siya. Sige, wala tayo mahimo. Gabriel, unsa may mong gibuhat ron? Muato ko ni Lolo. Kuhaon ko ang kalabirang wayo. Gabriel, ayaw taon. Uy, dako lang sa'yo. Pero mamatay si Marla kung di na ako sundon ang mando ni Marua. Dili mahimong magpaulipon ka na ng Marua. Mas importante na ako ang kaluwasan ni Marla, Agent. Wala siya kaon-kaon. Mamatay siya kung di siya makakaon. Tungod niya na Marua. Pero, wapa ta mahibaw kung sa'y ginamang kalabira. Kung sa'y gahom ana. Bahala na. Pero, husto sino'y maning. Si Marla ang mahinungdanon. Muhangyo lang ko ni mo nga ayaw paghunong sa pagpangita o paagi. Unsaon nga mulaya sa lawas ni Marla si Marua. Sige, Jen. Bye. Ayaw na. Hello? Wa na.
i-off na niya ang cellphone. Unsa na'y gisulti sa imong higala? Tiya, kuha ni Gabriel ang kalabirang wayo ni Numid. Ug iyang ipaduol kang Marla o Marwa. Elgin, lakaw na lang. Balik na sa Villa. Ugpog ni si Gabriel sa pagda sa kalabira nga way udool kang Marla. Ha? Tiya, Naun sa ka nga nung pa magkamulihok diha. tiya, mikurog man akong tuhod, tiya. Oy, mikagingmang ko. Mura ba hinoon kog nahadlok? Batanon ka pa. Makasugakod ka pa nga moatubang sa mga daotang gahom sa demonyo. Ha? Lakaw na, Elgin. Ikaw lang ang paglaom sa mga tao sa Villa. Tawgalan ko sa cellphone kung doon na may gikinahanglang mahibawan. Ha? Lakaw na! Pugi si Gabriel! Tiya, mubalik ako sa bilya. Naon sa mag-uy. Mura ba hinoon kog nataktan sa gipating kahadlok ni Tia Lourdes. Pero, mula niya akong gipaabot. Nga magamit na nako akong kaybaw, batok sa madaotang espiritu. Kinalang makuha ko ang kalabira. Pila na kakananan ang gisuka lang ni Marla nga iyang gikaon. Di makalahutay iyang lawas kundi sa makakaon. Busa bahala lang ni. Kuhaon ko gyud ang kalabira. Marla, anak, may bubag mukaon kami sa gamay na lang. Oh. Marla, anak, ayaw itaon pa naog. Kinahanglan mabuhi ka. May bubag sini ka mong katawa. Nandun ka kumalibong na mati sa mong katawa. Marla, anak, kau na, sige na. Bisan, kinilang linugaw ka na. Sige na. Sige. Mukaon ko pa. Oh, salamat. Oh, sige, hungitan ka ha? Gusto ka? Niya, bugdaw na ning lugaw. Oh, sige, nga. Sige pa. Oh, sige, kaon ha? Hutda gini. Salamat. Salamat masudlan na gid ang imong Oh, sige, niya pa. Hutda gining lugaw ha? Aron dili ka mapas mo. Mingaw na sa taas. Muhinay lang yung kugsot. Kailangan di may bawas lulong ani ako. Maabli ng pultahan. Mulawas na nakuskusin ha. Oh! Uy! Agay! Agay lo! Kasakit! Uy! Saan to? Lo! Kasakit sa ungan ay gus ba to? Ay. Yan siya pagkamado eh. Lo! Ano nga magkabutingog mura ka magkawatan ngayon ay kami ablis pultan, ha? Kuan, di lang ko gusto nga makamata ka, lo, kay mura mag nakatuog man ka. Kay mingaw mo kay dinis taas. Siya ka to. Oh, Dili mahimong katulga ng pagbantay sa kalabira. mao ba, lo? Pero, di naman makabarog ang kalabira, lo. Kay, kalabira na guna. Unya, gigapos pa na nimo. Dili ni mo ka kumbiyansahan ang demonyo, Gabriel. Naganam kadaghan nga itong kaway. Lo, may tingaling ang mupahuway ka. Tanaw, nang lagom na ng imong tabon-tabon si mong mga matao. Laro kay nga kuwang kagkatuog, lo. Bahala na ko itog. Pero di na ko may mong ibuwag nga ako mga mata sa pagtuto ka ng kalabirang wayo. Kinang lang mabantayan ko ang iyong kasaban. Lo, kinanglang mupahuway ka. Busa ako na unay bantay ining kalabirang wayo. Siguro ka nga dili ka makapiyong. Oo, Loy. Sigurado ko. Anad ko bilar, nalimot ka? Piyong lang ka diot kay ako lay bantay ining kalabira sa lamisa. Ha? Ay, nanganting karaan, Gabriel. Oh, ni anak ko, Lo. Nalimot ka?
Sige, bantay ka ng kalabira, ha? Oh, sige. Pero kung mulihog siya, kinalangi mo siyang adong gabon anang karaang hunting niya niyang lolo. Ah, ha? Dunggabon? Unsaon ako pagdunggaban na alunga? Wa am tanay unod. Ulos man na bukog. Aw, tigbas ang iyang bukog. Dis man tula ka ng kalabira kung mulihok manugaling siya. Ah, bungkagon. Ah, sige, lo. Ako na buhaton. Oh, sige na. Katuog na, lo. Sige. To, day. Ay, Ah. gunitin da ng hunting, ha? Ang hunting gunitin da, ultiman, bisang gamay lang kausaban ng pormas kalabira, putol-putula dahil siya anang hunting. Oo, lo. Oh, sige. Ako na bala ining kalabira. Gamay ang liho ka ni. Bungkagon ko ni. Sige. Mutag bilaw ko gamay. Lo, sa kwarto na nang nimo. Ay, dias bangko kay di ka makatarong og tuga na. Sige, mas may batod sa kwarto para plaster. Oo. Sige, di ako na. Oh, sige, lo. Ay, salamat. Salamat nga matuog na sa lulo. Ug kung mahinanok na siya, ako na ning dad ng kalabira sa villa. Kada Marla. Mukaon ka. Oh, naharot ka mo ko sa kabawal nga lugaw. Tubig pa. O niya, Marla. Niya anak. Daghan na las pag-inom. Ha? Salamat. Salamat sa mga mikaon ka na. Oh. Nga may katawa ka? Ha? Marla? Oh, nga nang minganga ka? Marla! Nga pisigit ka nga, naganga! Oh! Dili! Marla, ayaw! Ayaw isuka ka ng lugaw! Di kinahanglan si Bunawa sa pagkaon! Ayaw na! Oh! Isuka sa mo ang lugaw! Marla! Anak! Dadaanan ninyo sa katubangan ang kalabira ni Nomed! At panabuntag. Kinahanglan maabtan ako si Gabriel nga dili pa makasuod sa bilya ang kalabira. Dili mahimo nga matuol kang Marla o maruwa ang kalabira niya itong Numid. Uy! Usa man eh? Kalit malamihon ako gibanihong jeep. Oh, dili. Kailangan ko sa demonyo. Dili di mahimo. Undertown jeep, undertown. Oh. Dili mahimo. Piyaan ko ng jeep din eh. Maglakaw lang ko pa ingon sa bilya. Dili ka makababag na ako pagbalik sa villa, demonyo. Kamhanan ang akong abay. Ang Ginoo. Kasakit sa kutil. Ay, napandol ko. Kadlaw na. Gamay na lang ang kuwang ug buntag na. Mingo na katulga ng lolo. Huwag mo sumuhagok. Ako na isuot sa sako kay kalabira. Gusto. Badbaran ko na siya sa gapos. Nabadbad ko na. Huwag na yung gapos ang kalabira. Dali ko na siya suot sa sako. Agoy, kataas na sa akong nalakaw. Pero kapag isakinan nga miagi. Layo para ba kayong villa? Ang iya palang atop ang akong nakita. Magdali na lang ko. Kinahanglan mapugan ako si Gabriel sa pagda sa kalabirang wayo sa villa. Niyan agad. Nadaanan ako ang kalabirang wayo. Mahatag na nin ako ni Marua nga naa sa lawas ni Marla. Kinahanglang tumanan ako si Marua siyang gusto. Aron buhian na niya si Marla. Gabriel! Oh. Mao ni ba ka na kalabira nga way, oh? Oo!
O na maning! Oh, dali. Dada ka na sa kwarto ni Marla. Ano magkakauna siya? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.